Okay, for today's video, we will cook a pan-grilled stuffed squid. So, sa Bisaya pa guys, sinugbang nukos. Alright, magsugod na ta. So, here are our ingredients for our stuffed squid. So, ang ato ang spring onion or the sibuyas is kinuha lang sa likod. Natay sibuyas no, kay yatagan man ta. We have here our squid. Okay, lalahi siya sizes. Kaya di ta kapili guys, diba? We have ginger. We have onion, tomato, red pepper, and naapod tay titos para garnish na unya. Naatay basil gihapon present, gamayng sibuyas o lemon para sa ato ang dressing unya pagkahumana og grill. So banha kaayo ang mga manok no. So now ato ang panita ng ato ang squid. Okay, mura ra tag nagpanit og saging no, very satisfying kay naghagod na, di ba? Okay. Sige, let's start our cooking show na. Magpainit ta og pan and then melt na tong butter. So, melt na siya, no? Kaya atong isote ang ato ang mga lamas for stuffed locals or squid. Ang uban, dili na nila isote. But, feeling na ho, ganun siya isote. Ito ang mga lamas. So, itong kayon. Okay. And then, ito siyang butangan ng asin at ang secret ingredients. Para panglasa sa ato ang stuff sa squid. And then, stir. Para ma-distribute ang ato ang salt, pepper, o secret ingredient. Okay, optional ni siya guys na. So human na siya, ato na siyang i-set aside sa another bowl para bugnaw. After that, magkuha tag toothpick kay mag-stuff na ta. Don't worry kung mahughog na siya, kay pwede na natong kuhaon. Kay dili na siya hugaw. Always prepare sa musawd lang gyud nga hinglo ang imong isawd. Okay. So, we're almost done. Now, humana ta. Ato na siyang insert ang ulo. Itak-in na to and ilock. Pinaagi sa toothpick. Bahagi kayo ng dako eh. So, we're done na naman. Now that we're done na sa pag-stuff sa atong squid, let's heat a pan and then melt the butter. Make sure nga butangan nato butter ang tanan nga part sa pan kaya ana man nato i-grill ang squid. Okay, murag na init-init na siya kay na-melt na ang butter. Then time to put the squid na.
Okay. First in. Ooh, cutie. Cutie squid. As you can see, wala ginato kahay og skin ng ulo sa squid, no? Para part na po na siya sa iyahang plating. Now, magluto na ang ika side, no? It's time to flip na siguro ni siya para mahuman na. Okay. Here's a tip, guys. We should not overcook our squid so that the texture is not gummy kano, no? Kaya ganahan pa ta gummy, bubble gum. Palit na lang tag bubble gum, guys. Okay. So as you can see, na-adjud siya, no? Part nga murag pagod-pagod. Diba na usa niya, pero mauna yung mga part nga mainitag tanan. So I can see someone nagsayaw-sayaw. Someone fatty squid nagsayaw-sayaw dyan siya, guys. Diba? We're done na, guys. Dali ra kay subang nukos, no? Now, ato sa ning is set aside kay murag init-init pa siya i-slice. So, after natong murag ma-feel nga pwede na siya i-slice, dili na kaayo init, go for it. Okay, anyways, we can use fork naman, but ganahan tagkamot ra kay lamig kay sa feeling. Okay. While nagpabugnaw pa ta sa ato ang squid, ato nang i-prepare ang atong plating. Okay, we have lettuce. So daghan na siya ma-flatter na unyag na anay squid, no? Nga na good po siya, mura po siya ibanig nato. Bites na, di ba? Okay, mag-slice na ta sa ating squid. Dili siya idikso dyan, guys, no? Sa top ra dapit na to i-slice para lang makita ang murag sud ba, para mapoy effect nga stripe dyan ay sud, di ba? So init-init gamay gyud, guys. Ano ko kapaabot. Diba? Nice kayo tanaw, nag-slice gyud. So tanawa ang ato ang ulo sa nukos gyud, guys. Sige lang kog balik ani di ba tanawang ulo. Pero lami siya, no? Wala na kukuha ang toothpick kay alam na, guys. Alams na gyud kaayo. After mga no? Kami-kami raman po yung mga guys. So, kung kamo, ganahan nyo. Idi kuha, guys. Now, ato na siyang risingan, no? Ang atong rising is lemon and butter o kato mga herbs and spices nga gisagol niya. Now, we're done, guys. Ready to eat na. I hope nakatabang ko, guys. Nakatag ko gamay idea ninyo sa pag-grill sa squid. Thank you so much. Keep safe, everyone. God bless.